Hel. Alis ako din ako ipakita nimo. Yes, my dear. May dear pang tagang. Alis ako. Ano sa naoy? Pakita mo. Initi sa himself na ako kuan pangutana. Pakita yung pangutan no. Unsa man ko? Na ako ipangutana nimo. Yang ano kinahanglan gid ka magkapatsilpan ngano ang halanin mo yung pangutana ka. Ikay mo guni. Unsa man mo pangutana? Magbata nimo ba? Hmm. Tigtanawan mo kag cartoon movies na. Oh, kinsa man tao bata nga di ganahan og mga cartoon movies eh. Naunsan taon nga. Unsa man paborito sa Lida? Ang di mawa gyud sa akong di gyud mawa sa akong hunahuna katong tuan kanang na ako mga memories gyud kay ang Pokemon gyud. Pokemon kay sa una elementary pa ko kana uso man tong mga apper mga sticker ipapilit man na mo Pokemon man na akong paborito gyud labi na apper. Ano ba? Sa Pokemon kinsa may imong paborito? Paborito ko sa Pokemon si Pikachu. Pikachu? Pikachu bitaw kay lindot ng color Pikachu nya kuan kanang sa una pamilit man ang sa mga notebook na mo Pikachu kay ganahan mi magtan-aw ba. Mo bitaw na ikaw wala ka. Sa color ko ng Pikachu be? Hilo. Mao na ko ampay sa mga bata gyud. Bisag karon kay ganahan gyapon ko na magtan-aw ng Pikachu. Sige, na ako'y patanaw nimo, na ako'y pakita nimo, i-play ha. Kita ka mong ganahan sukat pagbata nimo. Kita ka mong ganahan, Pikachu? Ha? Oh, nilumong ka. Slam dunk mo dito ako ganahan eh. Kay ganahan ko basket sa una pagbata pa nako. Sa idol yan nako sa Kuragi. Ano, sabay muna ho na. Ganahan ka kay hayag kay ang color. Dili kay sa una man gud ang gisundan na ng slam dunk kay Pokemon man sa Lida. Pokemon dayon slam dunk din sa Lida naliban la ko. Slam dunk ako ganahan kay ganahan man yung mga basket sa una gud. Hadlo ka tambaruson ka. Ito na ang usab din mo na ho na. Ito po rusun bisag tinuod yun. Kita na siguro ka ng videohan no. Man, Samtang ko nasuyo pa ganita pagkuan kay nagsulod to. Wala yung sa dinaan ang video hala. ikaw sa minado. Pikachu. No, paborito nimo. Imo paborito gid ni Pikachu hayag ka. Sa taon siya. Kanindot ato nga Pikachu.